Hello guys, kini nga video guys, morning atong deep clean mi aning washing na dryer na siya guys nga whirlpool guys. Deep clean mi ani guys. Ito pa rin naka ko sa service center pa ni mga video hani guys. Kanay nasangit anin noo guys ang motor guys. Motor mong gitanggal na siya guys. Sabay na po siya na deep clean guys. Kaya sa mga gusto mong pa-service sa mga PN namin nyo guys. Sige, wala namin sa service center guys. Okay lang niya po guys. 40 niya po yung trabaho guys. Mukha na siya guys yung. Nasangit yan no guys. Nasudot sa motor guys. Walang din na siya ka dadan niyang blower guys. Kaya blower naman nagaba. Initan eh. Dryer yun guys. Okay guys. Salamat sa yung guys. Supportan guys. Thank you guys. Direto taman guys. Bye-bye.